Siomai ba ang cravings ninyo mga kapuso? Karon ani ay siomai sa motor nga patok nga negosyo sa atong bisita. With us this morning is Mr. Joseph Alvarico. Good morning, Sir Joseph. Welcome sa atong programa GMA Regional TV Live. Kumusta, sir? Good morning. Okay ra jud kayo, ma'am. Yeah, okay ra jud kayo, ma'am. Sir, I know busy kayo ka ug daghan kayong salamat nga gihatagan minimog oras kay kanilaging pandemya, daghan kayong gustong magnegosyo. So busa sir, kumusta sir ang dagan sa negosyo nato sa siomai? So far, ma'am, medyo nakabangon na kay gikan sa COVID. Walay mga eskwelahan kay 80% sa mong business, ma'am, kay eskwelahan dependent man siya. Sugdan usa nato pinaagi sa pag-ila-ila kanimo sa imuhang personal life ug unsa ang imuhang Sige, mga ma'am. interest ug imuhang mga hobby. Sa katong wala pa kani venture ni ining siomai business sir, unsay mga gikalingawan nato sir? Artist ko, ma'am, kanang sa una, kanang mahilig og drawing, mahilig og mga street art, mag-paint sa ko sa una, mag-oil canvas sa ko sa una. Unya, dagang kog mga contest na apilan katong high school pa ko sa San Jose, Basak. Dayon, after that, ma'am, nitok up kog IT, college sa ACT, Asian College. Unya, unfortunately, wala ka bayad akong parents kay kuan man ko kanang illegitimate. So, akong mama na nilang family, akong papa na silang family. So, after nag-working student ko, ma'am, dili na makaya nako, then isoy ko call center. That was way back 2010. Why did you use your motorcycle sir sa pagluto og siomai? Pinalahi po ni siya nga pamaagi. Sakto, ma'am. Kay kanang show, ang mga carts mo ni Papa kay mostly bike. Duha ra jud ang motor nga kuan. Then naay mga lugar nga dili niya madtuan, nya dili katilaw sa iyang siomai. Unya si Papa nako kay kuan kayo siya kanang pasigarbo sa iyang sauce. Wow. Kay lahi ra siya sa uban nga mga sauce. Ang secret dyan ni ma'am, bahin pa niya is naa sa mga trabahante jud. Priority dyan yung mga trabahante, kung na masakit, makuan, imo silang tratuhon nga pamilya jud. Kay kung wala may mga trabahante, ma'am, dili jud mo successful ang business, ma'am. O karon sir, let's talk about your being a motorcycle enthusiast. How do you find your hobby very interesting sir nga nakatabang usab sa imuhang negosyo ron? Kuan siya, ma'am, actually kanang mga barkada nako nga kauban ni Paul and Zano from Coffee Mobile, shout out sir. Kanang hili mi motor, and then magproblema mi kanang moadto mig mga bukid, moadto mig mga dagat nga wala mi mainom kape, walay makaon. So mo we decided nga kanang magingana. That's what we call pop-up culture, kanang mga motorcycle, magdag pagkaon, then magtapok, mag-gather. So tungod usab siya sa hobby sir nga nahimo ninyong negosyo. Mao nang daghan kayog Yes, ma'am. daghan kayog na inspire sir sa inyuhang namugna nga patok nga negosyo karong pandemya. Unsay imuhang gustong ihatag nga advice sa mga gusto usab magnegosyo? Walay sayon nga negosyo. Nya walay modyo na siya, walay sayon nga negosyo, ma'am. Naadyo'y struggle pero hinahinay lang. Hinahinay lang jud, unya basta ganahan kasi mong mabuhat, mawala ra gyud imong kakapoy. Kailangan optimistic ka, unya strong ka, kabaw ka mo balansi sa imong oras nga agay murag duha ka na ka oras sa muntog. Kailangan ko mabawi, nya bawi na sa unya. Busa sir, before we end our interview, what's your message of hope para sa ato ang mga viewers? Kuan kanang any opportunity makita ninyo sa negosyo, push lang jud mo ana, ayaw mo kakuan sa mga negative comments. Unya more power. More power and more success kanimo sir ug daghan Yes. kayong salamat sir. Thank you kayo, ma'am. Thank you kay ma'am.